Renante. Renante. Asa mo ka? Sa imong Sa pundok bro. Ako, asa kuan, wala pa ko ingon nga ay pundok. sa wakay pundok. Sige, question. Doon sa mic, doon sa mic. Nabasahan ko sa Biblia. Ang nabasahan ako sa Biblia about sa Roma. Yung sabi ni Sir na mga, ano sa to Sir, katong mga paganismo. Okay. Kung mato tag paganismo, gusto ko tag paganismo, di ba nagsimba sila og mga libulto, larawan, di ba? Kung buhin ko tag paganismo, nganong og maingon mga kang Kristo, di kuan ang Katoliko, si Kristo nagsimba og libulto. Okay. Okay, so lahi ka topic, no? Pero pwede tabagon. Kasi daw sila. Kaya bisan basahon na kay Biblia din na, basa na to sa Exodo. 21:5. Basahon na to para malinaw. Basta may ingon sa Biblia. Sa Exodo. Exodo kapitulo 20, versikulo 1-5. Ito rin basa sir. Pero memorize naman nga. Idili diya sa katungkad. Diba, nilingon nga sa dito nga, dili kang magsimbag laing Diyos sa tugawan ko. Nyaon sa man ang mga revolto. Diba? Diyos mo na. Okay. Asam na sa gikan, tapos gano. Sige, bisag din na basahon na tubago na. Sige. Sige. Wapo, salamat. Mo tubag sir. Kanang mali nga notion bitaw nga ay nagbasa di ba na kailangan okay pinagtudlo nga din mo kailangan na basa ako ng Biblia. Ang amo ang tawag anang wala gitudlo, ang kanang gitudlo sa mua is scriptura o tradisyon. Wala mo totoo. Dili kay din namo kinamo. Bisa ganin namo na magani tawag ang ginabasa pero ang simbahang Katolika bisag tawag anang wala gibitbit nga Biblia makawali siya, makatudlo siya. Bisag wala gibitbit. Ano man makabarog siya bisag wala librong Biblia. Ano man kay ang kasulat nga nasulat sa Biblia na ana ang esensya ug naturalisa na asulod sa simbahang Katolika. Okay. Kapag na pati mga kamutana siya imo mo nga kung ang Roma is pagano man, niya pagkauman ang mga pagano nagsimba sa mga larawan. Niya pagkauman ingon por Exodo kapitulo 20 1:5 nga tawag ini nga ayaw pagpaton og larawan. Kini ingon nimo sir nga Exodo kapitulo 20 bersikulo 1-5. Refers to the Diyos kana. O gani, Diyos. Kanang gipatunan sa Iglesia Katolika sir mga larawan na sa Diyos. Dili Diyos. Kay ang Diyos 1 Korinto 8:4 nagrepresentar og mga butang nga dili tinuod. So kanang maong amo mga larawan, for example, larawan nga si Kristo gilansang sa krus, tinuod man na ay Kristong gilansang sa krus. So ang buti pasabot nagrepresentar sa tinuod so dili Diyos. So kanang giingon sa tawag anang Biblia, Exodo 21:5 refer kana sa mga Diyos ug wala kana sa simbahang Katolika. Number 2. Mag-ampo magsimba ang mga Katoliko, di man moingon nga amahan namo mipilit ka diha sa larawan kuno ana patama nang ilang giuna-una. Pero ang pag-ampo sa Katoliko, may mga Katoliko amahan namo anaa ka sa langit. Nang ano man tungod kay ang Dios nga gisimba sa Katoliko naa sa langit wa ni pilit diha sa larawan. Kaya ang pagtuon Katolika, according to sa Quecumque, na tawag ini nga declaration na subay sa gisulat ni Saint Athanasius, mo pa niyan, now this is the Catholic faith, we worship one God. Okay. So ang buti pasabot ka na mga larawan simba Katolika, di na mga Diyos, ano man kay ang giilang Katoliko, ang giilang nga Diyos Katoliko, na mas lagi pa mamipilit sa larawan. Pero ang question, nganong ang Katoliko na may mga larawan? So ang atong tubag, tungkol kay ang daang testamento mismo, ang templo sa Diyos na ay mga larawan. Tawag ini nga 1 King chapter 11 verse chapter 6 verse 1 and 5. Pagkaman Exodus chapter 25 verse 18 to 19 and Ezekiel chapter 41 verse 18 to 19. Nganong mo tubadlong sa Dios kana among mga larawan sila? Wala padlong nga tungod kay wala nila giila nga Dios. Gibadlong ang Dios, gibadlong sa Dios, masuko ang Dios kung magbaton kag larawan kung iluon nimo kanang larawan na imong Dios. Isaias 44:17. Meron kang luwas sa ako kay ikaw maoy akong Dios. Dili man ako ay pagtuo sa simbahan Katolika. May bitaw mingon tag San Pedro ikampo mo kami. Tungod kay kanang larawan nagrepresenta na sa gilarawanan nga si San Pedro. Kung larawan namang giampuan, mingon tamig larawan ni San Pedro. Ampuan ka namo, dili. Ang among gingon San Pedro, ikampo mo kami. Nga naman, kay ang pagbaton ng larawan, nag-represent, siya ang nag-represent sa tinuod na gilarawanan. O niya, ang pagtawag na mo kang San Pedro, dili Diyos Pedro. Kung Diyos Pedro, patama na ilang yun na na nag-Diyos, na hindi mag-Diyos Pedro. So, ang buti pasabot, ang pagtuong gitawag og Katolika, tinaw nagtudlo nga okay, ang Diyos nagdili sa mga larawan sa mga Diyos, wala na sa simbahan Katolika. Tuwa na sa mga Katolika. Pero hindi mo ng Diyos,
Okay, magbuhat larawan Santos, nabuhat gani ang Diyos. Exodo 25:18. So, bot pasabot, okay na yung magbuhat og mga larawan, basta di lang imong ilong Diyos. Ba nagibuhat simbahan Katolika? Okay! Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.